Hello, hello! May adlaw mga amiga. Gusto ba kag panty nga muhaom sa imong bilbil or muhaom sa imong pipi? Mga gamita mga amiga o kay maka-control or form jud imong body ani kay naman siya pampapugong sa bilbil no mapiit jud imong bilbil ani nga panty mga amiga. Try jud ni og suot kay nindot jud ni siya. Atong i-open ha. Mana siya nga panty mga amiga, nindot ni siya quality. Dara. Tingnan niyo mabuti. Naa siya ikuan. Kani siyang diri nga side, mana siya maipit jud imong bilbil diri ano. And then diri Mana sa auto na tong mga bilbilon kay para ma-form ang atong mga bilbil dili kay mong gawas ba. Mana siya nga panty mga amiga. Kung gusto niyo mo order ani, mo click lang mo dira sa yellow basket ma-order nga panty. Diba? Tulo din ay duha ra din siya mga amiga at tulo din siya mga amiga no. Na red, na brown, and black. So ay napagduduha pag order na mo kay mahutdan mo intawon ginaokot maraton.